Maayong utusugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Miyerkules karon Setyembre 2, tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Mga desisyon sa matag bana ug asawa sa Pilipinong pamilya mahimo ng patas subay sa pag-amendar sa Family Code of the Philippines. Nakapasal sa ikatulo ug kinauwahi ang pagbasa sa Senado ang pag-amendar sa Family Code of the Philippines human sa 28 ka tuig niining pagpabilin isip gilang balaod sa pamilya ug kasal. Pinagi sa Senate Bill 2770 mahimo nang mausab ang pila ka probisyon sa Executive Order 209 nga mas na ilang Family Code. Din adunay mga balaod nga mupabor sa mga bana o amahan kontra sa asawa o inahan sa usa ka pamilya. Pipila sa mga artikulo ubos sa Family Code nga giilang adunay inequality sa bana ug asawa mao ang Article 14, Article 96, 124, 211 ug 225. Sigon ni Senador Pia Cayetano nga ang maong mga artikulo ang may mausab tungod kay mas gipaboran niini ang bana o amahan sa mga desisyong pampamilya. Sama na lang sa Article 96 ug 124 nga naghisgot sa community property ug conjugal partnership, ang senadora nagkadayon nga ilam sa kasamtangang balaod ang desisyon sa bana mao'y ipalabi kung adunay panagbikil nga mahitabo ug mga rekurso lang sa asawa mao ang dalon ang argumento sa korte. Dugang sab sa senador nga apil sa angay i-amendar ang Article 211 sub sa Family Code nga naghisgot nga bisan pa ang amahan o inahan parehong nagpatuman sa ilang parental authority, ang desisyon gihapon sa amahan ang ipalabi. Mato ni Cayetano nga angay ng usbon ang maong balaod kay walay igong rason kung ngano ang desisyon sa amahan ang ipalabi kung pareho mang ginikanan ang adunay katungod sa pagpadako sa ilang mga anak. Mato ni Cayetano nga ang Senate Bill 2770 usa lamang sa mga pag-amendar nga ilang giduso sa Senado alang sa pagtangtang sa diskriminasyon sa mga babae. Senior citizens ug persons with disabilities gikatakdang makakuha og cash assistance ugma ug sa Biyernes. Ugma, Biyernes, ang mga senior dinhi sa syudad makakuha og 2,000 pesos. Mato ni City Treasurer Dio Huwebes nga tingawhag sa mga senior nga moadto sa inyong mga barangay hall ugma ang mga makakuha sa cash aid kadto lang mga senior nga narehistro sa Office of the Senior Citizens Affairs. Samtang karong Biyernes makuha sa mga PWDs ang ilang 1,000 pesos nga cash aid. Ang matag senior citizen makakuha og 12,000 pesos nga cash aid matag tuig gikan sa gobyerno, samtang ang mga PWDs makadawat og 5,000 pesos matag tuig. Multiple parricide ang ikatakdang ipasakang kaso batok sa usa ka amahan sa syudad sa Valencia, probinsya sa Bukidnon. Human niapatya ang iyang asawa ug upat ka mga anak. Ang padre de pamilya nga si Ramon Cosino Sabalya mitigbas patay sa iyang asawa nga si Rosemary Sabalya ug sa iyang upat ka mga anak nga sila si Rose, Arnold, Annabel ug Ryan. Butyag sa sospek nga daw dunay nihunghong kaniya aron buhaton ang krimen. Iya sang gibutyag sa usa ka TV interview nga ang iyang ugangan nga si Cristiodes Bacalso mo inisugo kaniya paghimo sa krimen apan gihima kini ni Bacalso. Si Police Chief Inspector Al Albanales sa Valencia City Police Office nibutyag nga posibleng adunay diferensya sa panghuna-huna ang sospek tungod kay di kini mo istorya og sakto ug wala sa kaugalingon. Ang sospek gibalhog na sa Valencia City Police Office ning pagbalita. Commission on Elections nagplanong bantayan karon ang mga kandidato nga mogamit sa social media alang sa pagpangampanya sa 2016 elections. Sigon ni COMELEC Chairman Andres Bautista sa usa ka press con dinhi sa Subo sa miaging adlaw nga nagplano silang magmugna og mga balaod sa social media, ilabi na sa Facebook ug sa Twitter. Dugang ni Bautista nga kahibaw sila sa mga naggasto sa mga kandidato sa TV, radyo o sa dyaryo apan ang gasto sa social media dili pa maklaro kung pila. Sigon niya nga desisyon na sa mga botante nga sutaon ug maayo ang mga magpapili alang sa piniliay sa sunod tuig. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
had your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties,
and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southmid 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit Southmid at sunstar.com.ph to get the latest updates. Ania na ang atong magazine! Bisnak! Kabisnak ato ani gikan sa mga tanhang tod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahitugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay, ato ni bay, original ni bay. Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Dingdong Dantes nibuti ag kung unsay iyang gipangita sa mga moapil sa 6th season sa Starstruck. Ang detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Time king sa mga kapuso nga si Dingdong Dantes mo-host sa ika-unong nga season sa original artista search sa telebisyon nga Starstruck. Matod ni Dingdong nga dako gid siya og pasalamat sa GMA7 nga siya gihapon ang napilian nga mo-host sa maong talent show. Dugang sa aktor nga espesyal gyud alang kaniya ang maong programa kay nakita man niya ang paglambo sa mga niaging contestants ni ini. Sigon ni Dingdong nga proud gyud siya mahimong parte sa Starstruck kay human sa kapin na pulo ka tuig ni ini, daghan na daw ang mga kinabuhing na touch sa programa. Gawa sa pag-host, si Dingdong sa makauban nila ni Season 1 Ultimate Survivor Jeneline Mercado, Joey De Leon o Regine Velasquez sa pag-judge sa mga aspiring stars. Butyag sa aktor nga himuan nila ang tanan alang sa masiguro nga makabot gyud sa mga contestants ilang mga damgo human ang show. Ang Starstruck diin gikan sa 5-year hiatus mabalik sa ere karong Setyembre 7 sa GMA7 ug i-host ni Dingdong kauban si Miss World 2013 Megan Young. Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Og din natapos ang atong mabalita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Joy Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.